pag-alagad, no? Pag-alagad, pagserbisyo, dili man na physical nga nangalagad ta sa gobyerno o sa atong mga kaigsunan apan sa pag-ampo mao kini ang awhag kanato sa Dios, no? Sa unang Timoteo 2 makita nato diha ang awhag sa pag-ampo alang sa tanang tao. Pangayoon gikan sa Dios ang ilang mga kinahanglan ug pasalamatan nato siya. Kinahanglan sa verse 2, kinahanglan iampo ninyo ang mga hari ug ang tanang nagmando aron makabaton kitag mahusay ug malinawong kinabuhing Diosnon ug subay sa hustong pamatasan. Maayo kini ug makahimot sa Dios nga atong manuluwas. So mo ni ang kahimot-an sa Dios ang atong gibuhat, dili ang pagkomento, dili ang reklamo, no? Kundi atong danon sa pag-ampo. So salamat sa Ginoo, no? Nga timbayayongan nato kini aron mugaan kini ug ang Dios magaandam katubagan sumala sa iyang kabuton nga paghatag og kayuhan sa atong nasod nga igsoon. So aniya ang atong mga hanay sa atong mga alampuonon mga igsoon. Right ang tiampo atong presidente o sa mga kauban, no? O uban pa nga mga opisyalis sila nagiyahan sa Dios, ubanan sa Dios sa ilang panunungkulan, no? Proteksyonan usab sila sa Dios, no? Kay karon itong mga nagmatinud-anon gayud sa ilang panelbisyo, init kayo naigipang patay, no? Ato pagampo nga proteksyonan giyahan sila sa Ginoo. O ibutiag usab ang mga mali nga mga nanungkulan o padayon nato ampo ang Kamsay Kalinaw sa tabang sa atong sundalohan kapulisan. Ang Dios magapadayag ngadto mga tao nagabuhat sa tago nga dili maayo, nagaplanong daotan na buot mo bulabog sa Kalinaw Kamsay sa atong nasod, no? Pagpadayon usab nato ampo ang kaning giplano nga modernization sa mga sakyanan. Ang ampo nga kapsayan o Kalinaw usab madawat sa mga katawhan niyo. O padayon usab nato ampo ang mga walhong grupo nga nagalihok sila maabtan usab sa kalawasan, kaamgo usab sila sa ilang mali nga binuhatan. O padayon usab nato ampo dungog na ko niagi nga prayer sa Wednesday nga misaka ang kaso sa COVID sa yapon nato pagampo balik ang COVID kaya medyo napagsaka. Dayon ampo sa nato ang mga kalamidad bago lang nakasinabi taglinog pero salamat sa Ginoo bigit-bigin sa kusog. Halos gani wala kabantay ang uban. Dayon ang Turkey mo na panasad karon, no? O dili man linog na sa baha utaw ang ilang mga sakyanan ay mga kinabuhi sa nakalas. So ayan po sa nato nga ang comfort ang tabang sa gobyerno dito napita uban pa mga katawhan tagbuon ang ilang mga panginahanglan. O iyan po sa nato ang Cagayan de Oro. Din kita nahimutang ng atong mayor, siya mga kauban ng Dios magagiya, magatabang o ang Kapsay Kalinaw usab sa Cagayan de Oro, iyan po nato. Dayon ang mga kalamidad din sa syudad o katong iplano nga curfew ang mga drainage system, no, ato ampo mga kadalanan nga ginatrabaho o ampo sa nato ang padayon nga face to face nga klase o mga kamerkaduhan, kapsayan, mga kadalanan sa wala atong ampo mga isot. So unsa man ang ipadayag sa Ginoo kaninyo sa balang espiritu, yapil ka ampo sa hilom mga igsoon, dili man magkita magdungganay apan ang Dios dili bungol nga dili makadungog sa ato mga giampo kini kinasig-kasig anay nga pagduol kaniya kaya ang kahimut-an ang pagduol kaniya nga may pagtuo ayon mga igsoon. So pagampo ta among Dios amahan nga labing gamhanan dalaygon ka kaayo sa among mga kinabuhi Ginoo. Salamat o Dios sa imong paghatag proteksyon, paghatag og pagtagbo sa mga panginahanglan
paggiyas sa mga buluhaton namo matag adlaw. Lord, salamat sa kusog. Lord, sa tabang nimo Ginoo kay wala kami mahimo kung wala ikaw Ginoo. Ug gini ka gabion nagpaubos kami sa among kagalingon kay wala kami sarang mahimo kung wala ang imong tabang. Kay ikaw ang nasayod sa ugma, ikaw ang nasayod sa sunod nga panghitabo ug naa na kay gihan-ay daan. Lord, alang sa kaayohan sa imong anak, tudloy ug tabangi lamang kami nga mo obey, mo sunod sa imong mga kabubuton Ginoo. Lord, sa paghulman nimo sa among pagkatao Ginoo. Lord, sa among pag-ampo karon Lord, among dalon kanimo, ang among nasod sa Pilipinas. Una ang among Pangulo sa Pilipinas si President Bongbong Marcos, kay mga kauban. Lord, ikaw ang magagiya, Lord, magalamdag sa ilang mga angayang buhaton Ginoo sa pagdumala sa nasod nga may kaapsayan Ginoo. Gibutang mo sila Lord, o imo kaming gimanduan nga amo silang iampo, imo kaming gimanduan nga amo silang tahoron Ginoo. Lord, among pag-ampo amahan nga ikaw magahari sa ilang mga desisyon, mga pagabuhaton. Tabangan nimo sila Lord nga ang ilang mga himuon Lord God, ang ilang mga pandayon nga mga balaod Lord, alang sa imong kahimiyaan ug alang sa kabulahanan sa mga katawhan sa Pilipinas Lord God. Nga muhatag kalambuan Ginoo sa ekonomiya man, sa uban nga aspeto Lord. Ikaw lang gid Lord ang magagiya kanila Lord sa ilang mga pagabuhaton Lord, ikaw sa Lord magapaabot sa grasya sa kaluwasan kanila, magagamit ka mga instrumento Ginoo. Apil na Lord na maginaampo ang mga uban nga opisyales sa gobyerno Lord gikan sa taas padulong sa ubos Lord, sa mga senator, mga gobernador, mga vice gobernador, mga mayor, uban pa Lord. Ikaw lang gid Lord ang magagiya, magatabang sa ilang mga pagabuhaton nga mohaom sa imong kaubuton, sa imong kahimiyaan ug maghatag kabulahanan sa mga katawhan sa alang sa kahabsayan, alang sa kalambuan Ginoo. Tabangan nimo sila Ginoo Lord God. Ug mayon man Lord amahan amo sa iampo ang peace and order sa among nasod sa Pilipinas Ginoo. Lord, luag kining Pilipinas Ginoo apan Lord among isalig kanimo ang tanan kay ang imong presensya malukop man Lord. Kulang pagani sa imong presensya Lord Pilipinas Ginoo. Ang pag-ampo amahan ang magtabang ka Lord alang sa kapsay kulinaw gamiton nimo ang mga kapulisan, kasamaluhan, ang mga barangay tanod, bisan Lord ang mga civilian nga makikooperate alang sa kapsayan kung ano na may mga katingalan, kadudahan, suspicious nga mga lihok sa tao, Lord, mabantayan o maabot dahil kini sa mga otoridad Ginoo. Lord, ikaw among labaw nga saligan Ginoo kay bisan Lord na mga CCTV apan dili gyapon tanan makita Lord apan ikaw walay matago kanimo Ginoo bisan ang ilalom sa yuta Lord bisan ang mangitngit hayag man kanimo Ginoo sa Ginoo ikaw among saligan nga among magtatabang nining kaabsayan ug kalinaw sa among nasod Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton ug God. Mayon man Lord amahan amo sa iampo Lord ang mga walhong grupo, mga teroristang grupo Lord ang pag-ampamahan nga sila tao ra ba Lord nga sila makaamgo o magrasyahan sa Lord sa kaluwasan nga maabtan sa imong mga mensahero Ginoo aron sila Lord matabangan o maplastar ang ilang mga pamilya balik sa malinaw nga panimuyo sa komunidad Ginoo. Ikaw Ginoo Lord God ang mga tabang na sila makaamgo na sila malamdagan sa ilang pagkagapos niya ng ilang nabrinwas na mga daotan ng mga tao Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton Lord God sa ngalan ni Ginoong Hesus. Prayo na sa namo ang pamahan Lord God ang giplanong modernization sa mga sakyanan Lord alang kini sa safety, alang sa kahinluan sa environment Lord among pag-ampamahan nga masabtan kini sa mga katawhan ug matabangan usab Lord unsa ang mga pamaagi nga
katong mga nagkagalingon og mga dati nga sakyanan, Lord, unsa ang mga pamaagi magihan makabangan sa gobyerno, Lord, nga sila makaangkon usab nining mga bag-o nga modernized nga jeepney, Lord, nga dili kay sila maglisod, dili kay mabugatan Ginoo. Ikaw lang gid, Lord, ang maghatag kahabsayan nga walay kagubot nga mahitabo, walay mga pagprotesta, Lord, kundi mo uyon mo sunod sa mga kamanduan kay kini alang man sa kayuhan nga mapasabot gid sila sa insakto Ginoo dili maka-create sa kagubot. Amo kining isalig kanimo nga mahal alang sa imong pagtabang ugali. Ngayon man, Lord, amo sang iampo Ginoo ang mga kalamidad, Lord, among pagampamahan nga padayon ka nga magaiway sa mong nasod nga dili makasinati og dagko nga mga paglinog nga pagbaha mga uban pa Ginoo. Lord, among pagampamahan nga iiway mo kami isipin nimo ang mga Pilipino, Lord, o mayon man Ginoo ilikay mo sab kami sa mga sunog tabangan nimo ang among Bureau of Fire nga padayon maga balita magasangyaw unsa mga pag-angayan nga pag-amping sa mga kuryente sa mga residente nga sila mapamahinoan unsa ang safety seguridad sa matag pamilya matag establishment aron dili magka mahinungdan sa sunog Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton ug God. Ug mayngon man Lord amo sang iampo Dios ang Turkey nga nakasinati og earthquake baguhay lang na nabalitaan namo Lord nga nagbaha usab sa ila nga sa guba og mga kabalayan mga uban pa nga mga kinabuhi nga nakalas at pareho na may ampo amahan nga ikaw ang mga comfort Lord ikaw ang Dios nga tinubdan sa tanang pagdasig pasinati ka ditong dapita magagamit ka sa imong mga mensahero ipakailap nimo ang imong buhing pulong nga makahatag buhing paglaom kanila Ginoo o gamiton nimo Lord ang panggobyerno uban pa nga duol nga nasod sila matabangan alang sa ilang mga panginahanglang nagunang mga panginahanglan Ginoo tabangan nimo sila ini ilang sitwasyon na nga paspas nga tabang ang moabot kanila Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton ug God. Mayon man Lord para na may ampo Ginoo Lord God nga ang among mga kapulisan, kasuluhan, PDEA, ug uban pang ahensya sa gobyerno Lord nga padayon nga higpitan ang pag gukod niining mga nagabuhat, nagagamit, naga-supply nining drugas nga makahatag dakong kadaot sa among nasod Ginoo. Lord, dili ta kini hugkaan o naa may mga dagko nga mga opisyal nga nalambigit nini. Lord, padayon ta kini nga mabulgar o mataral sa hukmanan Lord. Lord, ikaw lang yun Lord among saligan nga magatabang nga niinang problema kanahimo na ning cancer sa among nasod Lord nga kining druga Lord dili ta mapasagdan o kini matuldukan kung dili man kaya matuldukan ma-minimize Lord sama sa time ni President Duterte Ginoo Lord among pagampo amahan nga mamuhat ka nga nga problema sa droga ug God sa ngalan ni Ginoong Hesus amen ug amen padayon usab namo ampo Dios ang among siyudadin kami na nimuyo ikaw Lord ang magagiya sa among mayor Lord si Mayor Rolando Clarix oy sa iyang panerbisyo ikaw Ginoo Lord God ang magagiya Lord magatabang sa iyang himuon mga plano mga desisyon nga sibok kini sa imong kahimutan sibok kini sa kaayuhan sa mga lumulupyo o salamat o Dios na doon na mga maayong bunga sa iyang pagpanerbisyo na ang iyang mga panerbisyo iyang gidala sa matag barangay bisan ng mga suok nga barangay Lord nakabenepisyo Ginoo padayon nga suportahan nimo kini Lord nga walay mabulabog nini mga daotang tao mga daotang grupo Lord nga nagtinguha sa political nga posisyon Ginoo amo pagampo nga ampingan nimo ang iyang kinabuhi kay mo sa mga tao nga nagatinguha daotan Ginoo padayon ka nga mga padayag kaniya sa mga angayan mga programa livelihood mga maayo nga serbisyo alang sa kayuhan sa mga lupyo dinhi sa Cagayan tinabangan sa mga kauban sa vice sa mga kagawad
o uban pa Ginoo. Salamat kayo Dios padayon namo sa iyang pamahaan ang kaapsay kalinaw sa among syudad. Ikaw ginulod ka namong saligan, nagagiya ka sa among kapulisan sa kanuhan, mga barangay tanod, mga katawhan nga magbaynantayon, magbaynang-pingon, Lord. Ikaw lang gid Lord ang magabutyag sa mga tao nga mga dautan nga nagatinguhag dili maayo, nagatinguhag kagubot sa among syudad Ginoo. Mabutyag kini o madakpan kini sila o nga ikaw lang gid Lord ang among saligan nga hatag og kaabsayan nga ang among syudad luwas nasuruyan sa mga katawhan ug niana nga paagi mas mataas ang mga negosyante nga mububo sa ilang mga negosyo dito sa kita Ginoo. Salamat kayo Dios ug padayon sa namo iampo Dios ang COVID na medyo nagsugod na sa bugsaka among pagampo amahan nga unsa man ang imong mensahe nini magkapadayag ka sa imong mga katawhan o magapadayag ka usab nga yadtong mga wala pa diha kanimo nga gamiton nimo kining sitwasyon nga sila motawag nila kanimo nga Dios nga maghatag kanilang assurance na maghatag kanilang kasiguruhan maghatag kanilang grasya Ginoo. Lord, salamat kay imong kung unsay imong katuyuan nini imong pagbuot ng matuman among pagampo amahan nga iiway mo kami Ginoo. O usab Lord amo sang iampo ang mga kalamidad among pagampo nga iiway mo kami dinhi sa Cagayan de Oro City, Lord, sa mga bagyo, linog, Lord, sunog, Lord, among pagampo nga ampingan nimo, Lord, ang among syudad nga dili makatagamtam ni ana nga mga kalamidad. O padayon sad namo iampo o Dios ang curfew nga ginaisgutan atong mga previous sa among sa konseho among pagampo amahan ikaw Lord ang maghatag nini katumanan sumala sa imong kabuton, sumala sa imong itakda nga panahon nga mahatagan kini katumanan alang sa kayuhan sa mga kabataan nga nagalagatagaw panahon sa gabion, mga tao nga walay laing mahimo sa gabi dili ang paghimudotan o among pagampo nga kadtong iplano sa nila nga ang mga fraternity mawagtang labi na kay Lord na napoy bag-o nga kaso nga namatay sa hising among pagampo man nga maundangan kini dili maayo Lord. Magunsa man ang ilang giingon nga brotherhood no Lord sisterhood mga maayo nga mga logo sa ilang grupo apan di ay war no ang dangatan Lord among pagampo amahan nga maundang kini ang mga kabataan mas mututok didto sa ilang sport didto sa talent Lord among pagampo amahan nga maundang kini sumala sa imong gitakda ug amo sang parayon nga ampo amahan ang mga drainage system mga kadalanan nga ginatrabaho among pagampo nga magiyahan nimo ang mga nagtrabaho nga mahimong sakto ang ilang pagtrabaho nga mga tinuod gyud kini nga makapugong panahon sa mga pagbaha nga pulido nga mga pagtrabaho no dili lang unta nga diretso magtrabaho di madugay uslot ra dai man ang pagampo nga pulido nga pagtrabaho Lord paspas Lord biyahan nimo nga ang mga sakto nga budget mao gyud ang madapat diha sa mga drainage sa mga kadalanan salamat sa imong pagabuhaton ugad ug mga man Lord para na may ampo ang mga face to face nga klase sa pribado sa publiko ang safety sa mga kabataan sa ilang pagpanakayan sa pagpanabok bisan sa mga guardian bisan sa mga magtutudlo na diyahan nimo ang mga kabataan sa ilang mga paglakaw safety sila na amo sa ngampo ang mga kapulisan mga RTA mga barangay tanod mo cooperate sa alang sa kaapsayan alang sa proteksyon sa mga nag-eskwela Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton ugad. Ug mayon man Lord amo sa ngampo Ginoo ang mga kamikaduhan padayon ka mga tabang sa mga otoridad nga padayon sila magmahigpit sa pagpatuman sa kaapsayan plastar sa mga vendors sa ilang panginabuhian pagplastar sa mga kadalanan nga mahimong kaapsayan nga ang mga tao usab nga mga lumalabay dili usab mo
mahasol, ang mga bakla dili mahasol, nga mga baligya na gyud sa insaktong lugar nga dili makasagabal sa panginabuhi sa uban. Salamat sa imong pagabuhaton o Dios ug amo sang iampo kang syudad medyo grabe na gid ang mga pagbaras sa trapiko, Lord, among pagampo-amahan, ikaw magagiyan usab sa among mga namunuan sa gobyerno sa pagpangita sa lain nga diversion nga dalan labi na ang pagpadulong didto sa taas nga bahin nining siyudad dito. Salamat sa tanan o Dios ug ginahom namo ang imong katubagan o Lord nga kining tanan alang sa imong kahimayaan imong kaubot-on nga tuman o the best ang imong tubag ito. Salamat kayo Diyos na ka sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. Amen.